Abi na ko og first boyfriend ko nimo, pero nasayo pa man day ko. Dili naman day ka virgin. Unsa ko di? Dili ka raman dyan bitaw ang ako first boyfriend. Magbuwag ta. O sige, total, ikaw naman po bitaw ang sadani ng tanan. Nganong ako good? Mangutana ka pa? Nga gamay man mo ha? Ay! Oy, Miga, kagwapa gud nimo ron. Tinuod ka? Tinuod kayo. Hala, uy. Ganahan mo po tamaminawan, amigo, uy. Sa tanang mga lalaki, ikaw pa dyan na nakaingon ako, ana. Salamat kayo, ha? Joke, rabi to, oy. Tuod, asa na yung haya? Ay! Uy, kulit, kayam lagi kasi impirno. Unsa may sa ni mo? Dadak ko kay kong sa, pre. Ha? Unsa man? Kabit ako yung mga asawa. Ikaw, pre, ngayon ni ako sa kasimpirno. Unsa mo sa isa ni mo? Ako sa gikabit imong asawa. Ay!